nay kay kay nakabot mo usa. Layo ra kay mo mapusa naman nagsabungan. Pusa iring man at manok man eh. Na nakadaog na. Kay kay nakadaog man ni usa. Ang tahod pa lang daan dyan, patay na mo ha? Ay kay taga 10 koko. Koko rin, patay na. Tag-ingron? Kini ko wagi kay yung tag-ingron no. Limpyo pa ka. Hoy. Usa man dili dong. Kuning samukan kayo. Tagusa man dili. Bukan, di tabosa Na, nagusa. Samukan ba kay kay? Nagusa mo diri. Kuan man diri sa mga manok kay sulong-sulong na sila. Tayo manno. Tari mo diri. Tari nga dito bek. Bana niyo mo ay. Tari mo diri dong. Ha? Tari mo. Naparay man diri kay. Agarabi man. Agarabi. Tari mo diri no. Kanin tawhana mo madapalan gid ko niya. Agra. Pila yung manok yun dong. Ay, mali yung manok dong. Hindi na mo balikan, hindi na mo balikan. Kasi balikan yung tagtusan tulo. Ano may nanulong mo diri magtari. Tulo 55. Saan? Taka ko no dito be. Ay, kuha yun. Luto yung manok. Grabe man na ba Sa special child daw, manok ko. Ay, po. Grabe na noon eh. Grabe yung manok eh. Mura yung naong dong. Grabe. Oh, Sa pagtari ito ano na mo eh. ano yung ano na ba? Hawa dia be. Magtari mo diri. Manitarian niyo. Sabong me. Manitarian niyo diri dong. Grabe niyo oy. Dito ko na platin be kay magtaparay me. Ay, kaya ito musipan na. Ay, Kung ano diri manugod. Bagong kiyong bata sa Ganyan mo, boss. Balik yan, boss. Adi boss. Ay, balik daw na ko ni. Hawa dia ba sa multa din mata. Oy. Magdali mo. hawa dia. Mag Kabawa. Nga na, isugat na yung mundo dong. Grabe mo nung manok dong. Dong. Grabe yung manok ko eh. Magtari mo diri sunga di ay dong. Tari mo diri. Grabe gino. Ikaw mata. Oy. Bay, bito. Grabe na yung mga 6 man ba man yung manok ko eh. Saan Six man nga. Senior citizen na rin. Dito sa buwan. Grabe yung manok mo. Lamihan na yun. Lamihan sa buwan ba? Dito pa ako. Marami ng Bendix ba? Grabe. Ay pasin ay. Asa mong dari kay bay? Bay, asa mong dari bay? Kung wala nang mo bay. Bay, dapuan man mo bay yo. Grabe bay. Wag ni mo kanan bay. Ganang pwede niya man tigaan bay tulo kalipid bay. Kaani ako na itare. Tari ni mo bay. Bay tari ni mo bay. Mo man chicken yung manok noon. Tay murag na. Dono na Buka ginaduan. Balik mo manok bay ko. Kuan ba? Dangan ning lawa ba. Balik mo manok bay. Tari de dili di ay. Grabe Ginoo. nakadaog naman unta. Nagdaog mo. Sabi niyo kay kontra ng bahay ko mga kadaog. Nay mo bay, sam na bay nga bunguton lagi na Ay lubot bunguton bay. bro nakadaog na nito sa Goy, bumuto kay lubos bay. Batiya ba na nay? Bati yung kay manok ba? Oo mo abitan mo. Manaway pag yun. Na, Bantay dia ba? tari mo? May gusto sa bulang no? Nanay bulang no magtari no? May bukan sa Taas ang bulang, taas. taas. Sanggot. Anak tas ulo. Dili na ko, hawa na kay masumbagan giti ka lang. Taas ang bulang. Hawa dia ba? Taas ang bulang no? Lamasa ni tay. Taas kayo bulang anak. Taas lagi bulang lagi. Sa katas una bulang. Higtan ang bulang no? Higtan ni siya, higtan. Unsa igot ang sako? Dili na hawa dia god. Basta kami rin bahala lagi ba? Pahawa lang kami ko Sako igot ang bulang no? Sako? Di na hit ang skawo niyo ba? Niyo. Oo. Daghan kay baligyan ito. Katap nila kadapat kami ko kana sa mong bulan. Butangan nagkahoy. Dili higot ra. Higot ra. Pisis kabaw. Unsa ang pagkuan na nabe? Basta padapin lang to lang kay magkuan man si Mego ka. Kabalo mo ko. Na, Pastilan basta dito na. kabalo mo ko na. Kabalo mo ko ng taon. Kabalo di ka? Oh, kabalo mo ko. Puli na ko eh, may nang puli na ko. Ikaw. Ata mo sige na ba? Bitaw boy. Ikaw. Ikaw bataa ka ba? Ikaw kay Dai sa mukan boss. Balong kum taod. Anang bulang ba? Ay, langas kay balik ni kay tinggal langasa gyud. Balik lang mo. Pwede
di ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta, bisan ang sa akong talk nga di makasamok. Anli topic baby, di ka maglato.